Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahiusa lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa, Kita ragyud ang atong kaluwasan, Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, taragi hapon pa'y kinsa pa man di ay. aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon na mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Itaragyud ang atong katuwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, taragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato, nasig ba'y gamay pa nga pag-sakripisyo. ikaw ang kitang tanan. Sa atong paglaom, subuan kita ragyud ang atong kaluwasan, Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay mag-inulungay, kinsa pa man di ang ay magdayong, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay. Oy makapuguan sa atong paglaom, sububang mong
Mass intentions offered August 25, 2020, Tuesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis Cynthia Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdebera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Eugene Samuel, Juju and Bernadita, Wilfrido and the entire family, Boy Solon, Sergia Ocañada. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino. Long life, peace in our home, unity within the family. For enlightenment, protection, safety, spiritual strength, and good health of Dennis, Ana Leonila, Dennis Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos, Kabilan and Bellamore family, Rooney and Hazel Bellamore, Brian Carlos and Jane Bellamore, Maria Concepcion, Carl Heinz, Rosemary, Andrea Nagebauer, Juliet and Carl Peras, Eugene Inclino and family, Edie, Daris, Crisilda, Haka Kabatingan, and Lim family, Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Bolio family, Elizabeth, Concordio, Felipe Sr., Jonathan, Vincent, Eugene, Gloria, Rolando, Mila Woodridge, Hermoso family, Rogelio Lucmayo, Dalen Gloria, Lilibet Haka, and Angelique Haralbi, Ocañada and La Penoria family. For good intentions of Maria Divina, Indrina, and Gaudincia Texon. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro clan, Tesing family, Enclino family, Enriquez family, Gloria Likin and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joey Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Balanga family, Chito and Grace Gala, Rodolfo and Gente, Inocencio and Ramon Toyogan, Mr. and Mrs. Paulina Abisha and family, Dayag, Hain Kadtu and Ricafrente family, Laurentes family, Ramos, Beluso, Belleza clan, Kevin Hermoso, Pinky Gonzalez Berg, Mrs. Aquilino Dotelias Vidal, and family, Destoa and Nadal family, Los Beminda Yap, Hane Fritchie Yap, Christine Yap, Francis Johanna Yap, Angela Mary Chair La Penoria. Birthday of Araceli Sigmon and Leticia Noel. Happy 5th birthday of Eli San Juan Aquino, Love Mamila Helen. 76th birthday of Dolores Lucmayon. 13th birthday of Sebastian Adolfo. 4th birthday of Altia Faith Panis. Mass Souls: Ernesto Pabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, and Naon. Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmondo, Clara Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Vidasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jamie, Reme, Lee Fong, Cristituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita. Ronaldo M. Manoreña, Attorney Paterno Bercinia Jr., Agnes and Nieves. Josipos Peregrino, Amy Dioscoro, Yoniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Cecilio Radasa Sr., Sheila Marie, Angeles, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosela, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Hermenegilda, Manuel, Proctusa, Marcelo, Clito, Maxima, and Bernadita. Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Toklis, Isagane, Lourdes,
Lucrecio Edwin Charles Sugbert, Josepina Gaudensia Josephine, Rudne Cesar Lozada, Giancarlo Nemel, Michael Lozada, Juanita Lozada, Matilde Milgar, Joel Lozada, Fe Lozada, Silas Umandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida Nef, Elina Uping, Vector Berting, Gori, Ines, Henyo Tinay, Merto, Rita, La Lucha, Enyego Sr., Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingo, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Peo, Basilisa, Fausto, Rosario, Lucas, Renato, Yulina, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldarico, Winifrida, Matias, Felisa, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Celso, Ricardo, Nicanora, Pablito, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edelberto, Alfredo, Rinaldo, Dominga, Hanile, Hospicio Sr. and Jr., Presentación, Erlendo, Porperia, Tomás Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, María, Dominga, Main Ann, Rona May, Sibirina, Telespuro, Hinara, Plácida, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, and Josefa, Ignacio, Amparo, Flordelisa, Zoteco, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidjong, Rey, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., María, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentera, Emirian, Federico, Florendo, Pilar, Jubito Jr., Beriano, Azucena, Pedro, Benjamina, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr., Yuniano Jr. and Sr., Rosalina, Narcisa, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, and Ninita. Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Dioscoro, Emedio, Camincia, Josepus Binyalun, Dioscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Loie Tohoy, Ronelo, Roldan, Douglas, Candelaria, and Nicolas, Luis, Norma, Restituto, Justina, Prudencio, Guadalupe, Cerelo, Tita, Dalmacia, Demetrio, Romana, Joaquin, Catalino, Angel, Binancio, Julieto, Marcelina, Magna, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Dionisio, and Adriana, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr. Abisha, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix, and Marisa, Alex Murakami, Jose, Jesusa, Catalino, Anisita, Meridon, Bibi Boy, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Filósofo, Saturnina, Corbita, Gina Parides, Chris Jean Laurente, Pacincia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin Paul, Hostino, Paulino Jr., Soledad, Yuleheyo, Rinaldo, Nicolasa, Paulino Sr., Benjamin Estares, Edelberto Comita, Mario Cañizar, Don Ryan Batayula, Nicetos M. Beltran, Macario B. Lomod, Seferino Sr., Maria Frida, Bernard Endrina, Rosario Tabat, Felix Timotia Modesto Basilia, Pelogio Margarita Felicida, Manuel Apolonia Celestino, Flaviano Gregorio Milicio, Ingracia Prima Severa, Maria Aquiliana, Cherilyn Wilfredo Bonifacio, Alejandra Domingo Victoria Felicissimo, Evangeline Maria Antipolo, Ruel Gabriel Anastasia, Francisco Basilio Marcelino, Leti Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac,
Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrosa, Clim Andres Lienos, Pedro Asing Lukmayon, Francisca Sakayan, Belenda Sikuya, Sotira Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Bibincia Dumdum, Felix Dumdum, Egmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio Dennis Cañete, Concepcion, Basilio de la Serna, Alditude and Macario de la Serna, Joseph Antonio, Adolfo Felicitas and Milicio Adolfo, Christian Bartolome, Primo Senior and Junior, Lucia Quizon, Florencia and Fernando Quizon, Joseph and Gloria Quizon, Ramon Primo Jr. and Percival Quizon, Dolores Abilia, Oscar Quizon, Lily and Melchor Alo, Fortunata Hermogenes, Toribia Patricio Benedicto, Daddy Alberta Agriculo, Sabina Gregorio, Sara Bernardino Gaudiosa Luab, Arturo Luab Sr., Alin Luab, Sheben Clark Luab, Erineo Celedonia, Rafael Lawrence, Hapitan Cabreros, Romeo Córdoba, Rosello Ibel Valeruso, Elvira Valeruso, Vanyo and Robert A. Lawrence, Lizel Servillion, Corazon Tomamak, Abonjo Tomamak, Virgelio C., Guillermo Ramos, Lelia Lavares, Erineo Celedonia, Catalino Mauro Antonio, Segunda Fidel, Ili Tabeta Antonio Ruben, Nestor Darling Piñang Emilio, Felimon Paulino Antonio Ruben Nestor Adoracion, Prudencia Gabriel Sr., Julia Claribel and Ana, Ponciana Andrea, Ana Marie Dominga, Camilo Carmen Carmelita, Antonio Virgilia Lucia Domingo, Anglo Jr., Celso Macario Eulalia, Cirilo Jr., Cirilo Sr., Segundino Sr. and Jr., Lucia Matilde Cristina Alan Welly Gregorio, Erlinda John Alexander Valentina Juaning, Father Richard Valero, Tranquilino Rinald Angela Edelberto, Eunides Madira Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala Esperanza, Jose Isabel Virgilio Exaltacion, Teresita Josepa Agustin, Catalino Immaculada Iluminado Poncionita Nadal, Marciano Salahiron Sr., Leonora Salahiron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar Berna Soberano, Yol Hill Pastoriza, Lebrada Pacaña Co, Sotira Miguelien, Tita Alvarez, Carmen Juvenal Osorio, Paterno Belsinia Jr., Mariano Dr. Ramon Arcinas, Judge Lee Locio, Bongtan Jr., and all deceased Wilmosa guards and clients. Godofredo and Dioscuro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josepos Abayap, Sisinando Sr., Constancio Fermin Sr., Eunides Rodrigo Roberto Maxima, Sinon, Ricky, Judecio Antonia, and Felix Yuson, Edgardo Apolonio and Vidal Siroy, Monsignor Jotay and Adelino, Marni Ayapana, Mercedes and Eligios, Julie Ruli and Marciana, Benita Beatriz Angel, Asuncion, Fernando Antonio Eliseo Amada Telma, Wilfrido Emerenciana Caronila Rodolfo, Felipa Lani Nancy Jocelyn, Mauring Espiridion Jesus, Rofo Sr. and Jr., Adila Rabillas Perez, Enedic Bungon, Doroteo Nacua, Prudencio Nacua, Simplicio Abellanusa, Nathaniel Abellanusa, and Domingo Soler. Birthday of the late Franz Ace Iray. Birthday anniversary of Benjamin Culanag and Ernesto. Death anniversary of Erineo Michael Patiño and Erineo Tabar, Bernardino Cabiso. First death anniversary of Lourdes. First death anniversary of Paul Anwar Bellarial. Second death anniversary of Rose Ulita. Fifth day novena for the third death anniversary of Maria Hazel Reyes
Opulentissima. 3rd death anniversary of Vicente Israelion Jr. 4th death novena for death anniversary of Caridad Formoso. 68th birthday of the late Gerondillo Mejeliano. 8th day novena of Maricar. And all souls and purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining August 25 online mass at 6 p.m. Atong gihandom karon si San Luis. Usa siya ka hari sa Francia. Usa siya ka maayong hari. He was also a good father and an exemplary Christian. Mao na dinhi sa atong santos nga misa, atong iampo ang atong mga leaders and mga fathers. Ilakip nato sa atong mga pag-ampo, your personal, family, and our parish intentions, among them, good health and safety of all our parishioners, Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family. The intentions of the CIT High School Batch 72, Albert and Criselda Lim, Pasita Ong, Cookie Uy, Gemma Chua, Carmen C, Pilar Pardo, Lucia. Safety of Laila Demesilio and her family from Hurricane Laura and Marco, hitting Texas. Good health of Lilibet Haka, Angelica Ralve, Ocanyada and Lapinoria family. Safe travel of Estrella Halbriter, Kirk Ramanillos, Clyde Allen Alcala. We pray for the Hernandez, Fortus family, and Paul Kelly. Yang po sa nato birthday of Mary Chair, as well as the healing and spiritual strength. Ilabi na sa mga masakiton nila ni Therese Marie Pareja Puters, Halemane Ranganath, Father George, Justice Poy, Dalen Gloria, Jessie Lara, Seria Ocanyada, Dexter Abanilio, Jeffrey Pan, Armando Medolar, Eric Lovitus, Rogelio Lucmayon, Flaubert, Delia Villacastin, Elena Bernasor, Mylene Chay, Leslie Soliban, Lara Damole, Dindo Paradela, Flor Apape, Dr. Pasita C, Rose Herrera, Welsha Vender, Camilo Gillian II, Kim Bacus Cabarlo. Ato sang iapil ang mga kalag nga ni panaw na, especially nila ni Yul Hill Pastoriza, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Maria Hazel Reyes Opulentissima, Felipe Tan Intantan, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Armando Fortus, Melencio Villa Plaza, Miguela Lipetin, Rodolfo Lorenzo, Celeste Llenos, Vicenta Mary, Luisa Javier Malwenda, and Marnie Ayapana. Mga igsuon, karon maginulso kita sa atong mga sala, aron kita takos ug andam pagsalmot ning santos nga misa.
Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaot isani lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o ginuuwag tangan ang akong kasalanan hugang kaluwas na akong gipaako ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga nag-isa kang San Luis, gikan sa pag-atiman sa gingharian nga yutan-on, nganha sa himaya sa gingharian nga langitnon. Nangamuyo kami, itugot nga sa iyang pangama, pangitaon unta namo ang imong gingharian nga walay katapusan, pinagi sa among buhat dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug gariuban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigom kanato aron pagpakig-uban kaniya. Naghangyo ako kaninyo mga igsuon, ayaw kamo kahikugang dayon og kabalaka sa taho, ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuuhi, bisag gipasikad pa kini sa tagna o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa motungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impyerno. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo, pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon, ampingi ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa wali o sa sulat. Hinaot unta ngang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanatog walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya, magdasig ug maglig-on kaninyo sa pagbuhat ug pagsulti nga maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Salmo responsoryo. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Moabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Isulti diha sa kanasuran ang Ginoo hari. Gihimo niya ang kalibutan nga malig-on aron dili gayud matarog. Nagadumala siya sa iyang lungsod uban sa kaangayan. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang yuta. Mulanog ang dagat ug ang nagpuno niini. Magsadya ang kapatagan ug ang tanan nga naa kanila. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Manglukso sila sa kasadya at ubangan sa Ginoo kay nag-abot siya. Nagaabot siya aron maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan uban sa katarong og sa kalungsuran uban sa iyang kamakanunayon. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Palihog manindog. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa kapulog bahin bisan gani sa mga lamas sama sa herbabuyna, sa anis ug sa kaningag. Apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya ug sa kaluoy ug sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini nga walay pagbiya sa ubang pagtulunan, mga giya nga buta. Salao ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamelyo. Pagkaalaot ninyong mga matutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinagi sa pagpanlupig o kahakog. Mga Pariseo, mga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Mayong gabi kanatong tanan. Maayong gabi. Mga igsuon sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagsulat ngadto sa mga taga Tesalonica ug nagpahimangno kanila. Nagingon siya nga moabot ang Ginoo, ang parusiya, ang duhang pagbalik sa Ginoo. Unya ang atong salmo responsoryo mao gihapon ang tema, moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Mga igsuon, makuyawan kita no kung maghuna-huna kita about the second coming of Christ. Pero kini usa ka kamatuoran nga atong huwaton, pero dili sa kahadlok, apan ato kining paabuton with peace in our hearts, nga naay kalinaw sa atong kasing-kasing. Di ako to'y istorya may tungod sa usa ka hari
Kaya nga atong gisaulog karon usa man ka hari Saint Louis no of France. Karon kining hari, he commissioned his most trusted servant ug iyang giingnan nga pangitaa, find a potion, find a vaccine, find a medicine that can give me peace. Kay nagkinahanglan kay siya og kalinaw siyang kinabuhi. And this servant was given a year. Karon kining maong sulugoon, he went throughout the world just to look for this potion, this vaccine, this medicine nga maghatag og kalinaw sa hari. Diadto siya sa Europa ug niadto siya Amerika. He spent 8 months didto pero way resulta, wa siya nakit-an. Unya niadto siya sa Russia, nangita siya didto, wa gihapon. Niadto siya sa Latin America, nothing. Ug sa iyang last month, niadto siya sa India, ug ngadto siya sa Israel. Ug nagsuroy-suroy siya didto sa Jerusalem, sa Old City, ug didto sa usa ka merkado, sa usa ka shuk, naa siya nakit-an ug nalipay kay siya. Kay mao na gyud ni ang tubag, mao na gyud ni ang makahatag og kalinaw sa hari. Iya kining gipalit og iya kining giputos, nindot kayog putos, very beautiful. And finally he presented this beautiful gift nga pinutos ngadto sa hari. Gamay ra kay siya. Unya naghinam-hinam ang hari and he started to open it og pag-abli niya ang iyang nakit-an, usa ka singsing. Nahibong og natingala kayo ang hari and he asked the servant, "What will I do with this? How can this give peace to my heart?" Ug iyang gi-explain, "Mahal nga hari, your majesty, you have to wear this ring always, imo ning sulubon, and it will give you peace. Because when you are in sorrow, in great and excessive, if you are in great and excessive sorrow, imo lang ning tan-awon ug imong basahon ang letra, inscription around the ring where it says, these too shall pass." Ug imo nang ibutang sa imong kasing-kasing and you will have peace. Ug kung ugaling you will also experience excessive joy, imo sad ning basahon, these too shall pass, and it will give you peace, and it will give you balance sa imong kinabuhi. Mga igsuon, these too will pass. Mao ni ang diwa sa atong first reading karon, 2 Thessalonians chapter 2 verses 1 to 17. This is about the day of the Lord, ang pag-abot sa Ginoo, the second coming of Christ, nga atong gitawag sa Greek parousia or the judgment day, ang paghukom sa Ginoo. But let it not frighten us, brothers and sisters. Ilabi na kita nga mga matuuhon, kita nga mga anak sa Dios. Okay, because it should instead of frightening us and scaring us, it should give us peace. Kaya nga naman, because we consider Jesus as our Lord, we consider Jesus as our Savior, we consider Jesus as our friend. Tinuod hari siya, pero ato sad siyang higala, and He is coming back for us. And He comes to renew all things, to establish His kingdom of love and goodness. And so, brothers and sisters, this day of the Lord should teach us 3 things to look and see. Number 1, counted, that our days are counted. The world will end. Hasta ang kalibutan, mga igsuon, inihap ang iyang pagtuyok. Like the theater, mga igsuon, the curtains will also fall. Na ay finale ang tanan. Psalm 139 says, our days are numbered. Ang atong mga adlaw, inihap. And so, let our days count, brothers and sisters, because our days are counted. Ikaduha, kining day of the Lord invites us to believe that God is in control. He is King and He is in control.
He is in charge of the world. Nothing happens in this world that the Lord does not know. Kibaw siya. Kibaw siya pod. No nga, we are experiencing now, no, this coronavirus around the world, this pandemic, brothers and sisters. But believe that He is guiding the course of nature, and He is guiding even human history. He has a plan for the world, and He has a plan for our future. Therefore, we have to trust Him because He is in control. Ikatulo nga si constant. Ang kalibutan mag-usab-usab, mga igsuon. The world changes, and it is changing very fast. But there is only one constant in life. Only God is permanent. Siya ra gyud ang permanente, tanan mag-usab-usab. And in the end, God will be victorious because He is the King of kings. He is the Lord of lords. He is unchanging. Dili gyud siya mausab, mga igsuon. Ug ang iyang gugma dili mausab. That's why we call God the faithful one. And therefore, because He is faithful, He is our anchor in the storms of change in life. And so, brothers and sisters, tinuod, no, what St. Paul is telling us and what Psalm 96 is telling us, moabot ang Ginoo ug maghukom sa kalibutan. But this should not cause us to fear. Instead, let us be at peace because He is our friend, because He is our Savior, He is our Lord, and we know that our days are counted. Finally, He comes. But when He comes, He will be in full control of everything in the world. And He is the only constant in life. And so, let us pray instead for peace in our hearts, so that when the King comes and He judges us, He will find us faithful. Amen. Palihog manindog, pag-ampo sa katawhan, ang kahimayaan sa mga santos, mao ang bunga sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Busa, atong iampo, nga dunggon kita sa Ginoo, o sa atong mga panginahanglan, moingon kita, Ginoo, dungga kami. Palihog atong usbon. Ginoo, dungga kami. Nga ang Dios maghingpit sa simbahan, ang lawas ni Kristo. Sa ingon mapadayon niini ang kinabuhi ni Kristo, dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang Dios manalangin sa buhat sa mga batid sa tiyolohiya, ug maglamdag kanila sa paghigugma sa pagpanuki-duki, mahitungod sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa hingpit nga kapahulayan, diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, mga igsuon, good health, safety, protection of all our parishioners, Marian devotees dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa tanan nga nagsaulog silang adlaw nga tawhan, ilabi na si Mary Chair,
nga tagaan sila maing panglawas, mga grasya nga ilang gikinahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. We also pray for the healing and spiritual strength sa mga masakiton, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Lourdes, inahan sa maing panglawas. Especially nila ni Hale Mane Ranganat, Father George Militante, Justice Poy Abarintos, Dalen Gloria, Therese Marie Pareja Puters, Jessie Lara, Sergia Ocanyada, Dexter Rabanillo, Jeffrey Pan, Armando Medolar, Eric Lovitus, Rogelio Lucmayon, Flaubert Delia Villacastin, Elena Bernasor, Mylene Chay, Leslie Soliban, Lara Damole, Dindo Paradela, Flor Apape, Dr. Pasita C, Rose Herrera, Welsha Vender, Camilo Guillen II, Kim Bacus Cabarlok. Ug ang mga nataptan sa COVID sa barangay Punta, Pisa, Mambaling, Labangon, Pardo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Mga igsuon, pagampo kamo araw ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo sa pangama sa imong santos nga si San Luis, bantay kami aron mahimo unta takus sa pagalagad sa imong altar. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug magkab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. San
Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa Dagon ang nagaan, isangalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog manluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo palit nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang imong katawhan, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na sila si Yul Hill Pastoriza, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Maria Hazel Reyes Opolontissima, Felipe Tan Intantan, Juana Valencia Perpetua Tandok,
Armando Fortus, Milencio Villaplaza, Miguel Alipitin, Rodolfo Lorenzo, Celeste Llenos, Vicenta and Mary C., Luisa Javier Maluenda, Marnie Ayapana. Ngay mong gitawag, nga kanimo, gikan ni ining kinabuhia. Sa pagbunyag, namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ayang bana, uban sa mga apostoles ni San Luis, Saint Bernadette Soberu, San Juan Bosco sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihok manindog. Karon isip mga igsuon, isip usa ka pamilya, magampo kita sa atong langitnong amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga anulay, kinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, ilabi na sa kadaot ning COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo marang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod
Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita tang atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Palihog, manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Atong himuon act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sundan
palihog manindog. Magampo kita, magkagagahom og tunay nga Dios, Amahan sa tanang kahupayan o kalinaw, itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa fiesta ni San Luis, alang sa himaya sa imong ngalan, og ni kalawat sa sakramento sa imong bugtong anak, makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. San Roque, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Sa di pa ta mahuman, daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod kanato sa atong online masses. Please continue to do so if you have been blessed by our masses. And happy birthday kang Mary Chair. Enjoy your day and God bless you. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios ug sa inyong mga pamilya, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kita sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak o Espiritu Santo, karon ug sa gihan.